Good morning. May buntag, ma'am. Burak da. Aton duaon ron kay transfer sa tukog. Oo, sige, ma'am. Gamiton jud ninyo ang ipon ha. Lumbanay ni siya. Lumbanay. Gikan diana i-transfer sa pikas botilya. Oh, sila, una si Kwa Arbes Luyo. Oo. Pila na kamo. Tag-unom na. Usa-usa ray, Kwan. Una si Totong Tugsok o Galimukoy. Yeah. Ang makauna og transfer mo'y makadaog. Oh. Naay premyo nga 5,000 og usa ka tahon nga red horse. Ana na sa maso diri. Tagsa-tagsaon na rin kuha mamaro. Oh, tagsa-tagsaon ha, dili dubli-dublihon ha. Tagsa-tagsaon. Yeah. Ge. Totong Tugsok o Galimukoy. Ready? Go. Ano? Ali mo koy, tutong tugsok. Ang ngipon ha, dili ang baba, ang ngipon jud. Ipon, di ginasipitan sa Kwan. Ngabil, oh. 1. Tanawang imong Kwan diha. Siguro. Ang makauna og transfer may makadaog. Itong tunado. To. Kamot ada di sa likod. Oh, likod yun na siya. Kaya para. Nalibat mo ka. Ala, itusok. No, mau na to eh. Na. Awa, napildi na ka. Upat ta Galimukoy. Na, natagak ako. Oo, natagak yaw. Balik. Oo. Mga kumatihan ni mo ha. Kay. Oh, balik oh. Basta matagak. Basta matagak, balik mo yun. Oo, tagak, balik sa ni. Oh. Allah. Balik ni mo hoy, balik ko. Kaya tagak man. Ha. Balik na, basta matagak ka ni, hindi mo kuha niya. Balik deh, balik. Balik na. Nindo sa da. Balik ka nga. Ma. Balikon gina. Aligwi sa ning duwara. Ala. Yarog din yung mga libat. Nagigamay na lang. Natulog. Dodo. Na. Sa usara. Balik. Balik ya, dohan niya rasa. Sana dohan on. Balik yun. Oh. Na, samot na urot. Ala. Mana daog na si, panay. Awan na champion na. Mukoy. Champion na. Oh. Ay, balikas. Oh. Ay, balik. Bati na. Sana namukuan. Ala pila ka tayo premyo ani, ma'am? 5,000. 5,000 di ay? Nya usa ka kahon nga red horse. Oh. La. Ini. Ala. Agay! Dito tong tugsok. Hildi na. Sana yung buang. Sige, Tagoroy o Gernisto. Buar ba na itong kuwan to? Nana ko 5 mil ya, ma'am. 5,000. Okay, larga. Start! Ready? Ngipon jud ha? Go. Simut, ma'am. Ay, Dili sing ngipon jud. ano dia? Ha. Usar ka ngipon pa. Mabalik ba, ma'am? May nasod. Mangag manag. Balik, ma'am, kay hiccup niya, ma'am. Balik. Ang kamot sa luyo. Kaya tinagrikas nga ang kamot sa luyo.
Uy, ngipon na Paak tagoray. Natuyo ko sa kapong. Hindi yan sakla. Agay. Awan po yung tagoray. Hindi ka kuha. Hindi yung pangag. Ala. Muka na ni-arresto ay. Wala yung gagawin ko sa... Luya yung tao na niya. Sabi niyo ba yan yung Naningkamot? Puro magay ko. Pinawiting pa, wan, apil din naman ka, oh. Ayan. Yaog na ni ma'am, kaya saan na kayong oras. Like a Hellcat.